Matthew chapter 16 verse 13 to 20 manindugda. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Philippo. Ug dito nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tawo. Verse 14, sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa man inyo ikasulti, kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Misayas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod Simon nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuoran, wala naabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga tuwa sa langit mao'y naghatag niini kanimo. Busa sultian ko ikaw. Ikaw si Pedro og ibabaw niining bato. Tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya mipisadaan si Jesus. Gipasidan-an ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Misayas. Loving Father, thank you kaayo Ginoo nga karon nga kagabhion imong gitapok ang katawhan sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Among pag-ampo, nga himuon nimo ni nga tin-aw kayo namong masabtan karon, o bisag asa ni maabot ni nga mensahe o Dios, salamat kayo nga dunay mga panalangin ginong madawat mga katawhan nga magapaminaw ni ini. I-bless o Lord ang kada usa nga maabot ni ini. Salamat nga makakaplag mig tin-aw kaayo nga pagsabot. Pag-ila kung kinsa ka sa among mga kinabuhi. Ikaw, O Jesus, ang Diyos, ang imong pagkagamhanan, mo'y among mailhan sa tibuok namong kinabuhi. Thank you, Lord, nga pinaagi sa imong gahom. Sa hamiling dugo, walay pagpanghilabot sa kaaway mag-prosper sa among kinabuhi. Amo ning heritage, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Mga panglingkod, daghang mga panahon sa tong kinabuhi nga naay makaingon tang grabe kayo ang Ginoo, murakag nakaila og ayon niya. Napoy mga magaabot nga panghitabo sa imong kinabuhi nga ang atong kinaiya daw mura pog wala nakaila sa Ginoo. Pero kanunay itang nag-alagad. Kanunay itang nagsimba sa iya ha. So, sugdan nato kining tingog sa ato ang ginikanan, bisag magsuroy-suroy patag maabot ta og diri mos buhol gagikan. Nya di mo magkitag pila ka tuig unya mag-abot mos New York City sa kadaghan sa tawo. Unya nay mo sangpit nimo, day, kumusta man ka day? Uy, si mama gining tingog. Makaila jud ka, amen ba? Makaila jud ka. Kining kanang baho sa t-shirt. Na? Kaya kamong mga anak, kaila dyan mos baho sa t-shirt sa inyong ginikanan. Na kanang kapapa, murag yun nagdili, labhunon para nako. Ganahan dyan kong musuot. So, ilok ginagmay. Na? Lain-lain magbaho. Kapariha ba dito baho? Nga di man, grabe no, bisan baho lain-lain. So, pero bisan pa na, makailag yung kapapa yun ng t-shirt, nigsimhot ni mo. O ikaw sad mismo sa imong kaugalingon, nagipang high ditong puro XL, puro large, or puro medium. O niya, arise, shine, the light has come upon you. Puro arise. So binagsaon na ni mong simot.
asa magakuha ani? Kaila gyud ka sa baho. No? Makaila gyud ka. And that is why kinahanglan na masamtan na to pag-ayo nga dapat nakaila po ta kaayo og unsa gyud kagamhanan ng Ginoo. Bisag di nimo nakita para naamoy, mana ka para naamoy ko ang presensya sa Ginoo orong gabihon na. No? So, si Lord dunay complain sa mga Israel. Gisugo niya si Isaiah. Nas Isaiah chapter 1. Nai-complain si Lord sa mga Israelita. Isaiah chapter 1 verse 3. Ingon si Lord, ang baka nakaila sa iyang tag-iya og ang asno nahibalo sa pasungan sa iyang agalon. Apan ang Israel nga akong katawhan wala makasabot o wala makaila nako. Muni complain ni Lord. Imagine ha ang Israel ani nga time. Grabe sila ga-pronounce na si Lord, gapakita si Lord o grabing milagro. Gani for 40 years pagawas nila sa Egypt hangtod nga nangamatay na lang tanan. Everyday great miracles ang gipakita sa Ginoo. Pero maglibog ka nga nung wa gihapon sila kaila ni Lord. Hangtod na nga, napulihan na ni Joshua, nangalagad sila sa Ginoo, daw may kahadlok sa Diyos. Nya niabot na po ang panahon nga daw, wa sila kaila sa Ginoo. And hangtod, disimba na sila Baal, kining Israel. Ang gisimba na ani, mga minugna na sa kamot sa tao, mga Baalisim, sila. Muning ni complain si Lord, ingon siya nga, inig kaadlaw, ablihan ang pasungan, manglakaw ang mga baka dito, magsuri-suroy, mangaon, manginom-inom dito, inig kahapon, mamauli sila sa pasungan. Katuod sila, mauli. Pero ang akong katawhan, wala nakasabot, o wala nakailan ako. And of course, kung moingon tag nakasabot, unsa may paaging makasabot ta, makadungog ta. Amen? Ingon ang Romans chapter 10, verse 16 and 17, paki-susi lang diha nga, faith comes from hearing, and hearing by the word of God. So, diha nimo kanang tao makahimo siya grabe kayong mga milagro. Manan si Jesus, umutuo muna ko, makabuhat mo mga milagro, labaw pa sa akong nahimo. Nya sa man nimo pagtuo sa taong wala gani nimo na ila-ila pag-ayo. So dili mabuhi ang imong pagtuo. So ang pagtuo magikan sa pagpamati. Because sa kanunay nimong pagpamati o makakita kag unsa iyang ipanghimo, diha man ka makaila og ayo kung sa siya kagamhanan, mao nang imong gibutang ang imong pagtuo niya. Kasagaran karon ang mga tao karon gapahiluna sa ilang pagtuo sa sistema sa gobyerno. Social distancing. Gani og ako ron magpa-check tingali ko moingon na po na silang, uy, na kay COVID-22 advance ning imo. Unya pagpa-inject dayon og para mo blood clot sa imong ulo. Nakadungog mo ana nga vaccine karon. Nga gibalita sa TV nga gipahunong unsa una ang pagpa-inject. Unya kay ang problema na halos nahurot naman ang bakuna. Gipahunong kay dunay mga blood clots nga nahitabo sa ulo, sa tiyan. Gani sa kinatawo pa to. Mo ni bara ang dugo. So gipahunong kay paimbestigahan na to. So karon og mangutana ta sa atong kaugalingon asa nato ibutang ang atong pagsalig. Bag-o ra ta wa ta kay balo ana. Wala pa po tayo nakabalita ta diha nga nay na COVID unya na injeksyonan siya suddenly nawala yang hilanat yang ubo dayon na Dragon Balls siya. I mean naligon og kalit. Wala nga na no. No, or na injeksyonan siya unya nay nigawas diri nga spider web. Walay mga balita pero nisalig dayon ang tawo tungod sa kahadlok aning COVID. Nisalig dayon o dagan sa mga pagsalig nga nauwi sa wala. May mga injection pod nga walay sud. Og di nimo videohan, di nimo tan-awon og ingana ba dito na alkansi ka. Kay wala day sulod gitugsok ra unya. Ako man ta tong i-share pero dili pwede. Giingana ra gud. Ngana wa gani gunitin ni. Unya pagkahuman giditso og ibot.
pahiran dayon o gapas gani giaksyonan pagtabon ang kamera aron ni makitaan pero kay makita mo gyud siya. So pwede nga nay bakuna pero ibaligya dito sa black market. Mga sindikato unya sila nay magbaligya ato. Nya pasagan na lang ta og butang sa tong pagsalig. Sa wala ta kaayo nakaila. Nahin ato sa imong balay ayo. Unsay ato? Ako di ay si Rodnel Inclonar, taga Mansa sa Bohol. Ano siya, apelyido nimo? Inclonar? Unya, mo ingon dahil nimo mo invest ka ani og 20,000 og ugma mo ginansa din kag 60,000. Mosalig ka kadayon. So dapat imo unang ila-ilahon pag-ayo. No, ila-ilahon muna nimo pag-ayo. Tungod kay sadyang maila-ila na nimo usa man ka mobutang sa imong pagsalig. Now, ang ilhanan gyud sa tawo nganong nagakabalaka ni siyang nahadlok nagduha-duhas kinabuhi. Kanang wala gyud kay siya nakaila sa Ginoo. Memorize niya tong tanang awit diri. Memorize po niya ang Lord's Prayer pabaliktad. Ha? Kinadaghanag bersikulong na memorize. Pero inig-abot sa mga sitwasyon, mga katalagman, problema, hadlok, balaka kayo. Dunay usa ka alagad sa Dios nga ambasador sa Bahamas, ang iyang pangalan, Dr. Miles. Kini si Dr. Miles at the age of 13 na memorize na niya ang Book of John. At the age of 17, nahimo siya nga public, sa ilang nasod siya mo pangbato og naay speech sa laing nasod. Og nahimo siyang ambasador. Nagsuwat siya og libro, ang iyang mga libro, million copies ang mahalin tungod sa grabe kaalam ang nasa iyang libro. Usasab siya sa pinakadatong alagad sa Ginoo sa Bahamas. No? O niya, gitudluan gyud niya, dili siya mohatag og kwarta sa iyang mga ginsakupan, iyang tudluan unsaon pagdakop ang isda. One day na as a church member nga babae, gatrabaho sa hotel, tig-ilis o mga kanang mag-ilis anang mga habol, punda sa unlan, tabon sa kutson, iyan ang ilisan. Manay trabaho aning bayhana. Single mom siya og na siya tulo ka anak. Unya suddenly na football siya sa trabaho. Sa ito na fired siya. Unya, nindanto siya ni Dr. Miles. Hilak siya kayo nga, how can I live? How we will survive? Unsaon na namin ni karon. Gagmay pa ning ako mga anak, yang gitangtang na ko sa trabaho, last check, raning ilang gihatag na ko katapusang sweldo. Gitangtang sila sa trabaho, and then sige siyang gabagulbul, sige siya gilak, and then discourage guys kinabuhi. And giingnan siya ni Dr. Miles. Si Dr. Miles pwedeng mo dawat niya nga kwaon siya worker sa company. Kaya daghan man ni company si Pastor Miles. Daghan ni company sa Bahamas. Usasad ni siya sa nakahatag o grabe nga gift sa Queen sa England. Kisay Queen sa England? Si Elizabeth. Siya ay nakahatag og pinaka the best nga gift libro. Ingon siya. Ningon ang Queen sa England nga walay librong sama ingani sukad na sukad. So, pwede niyang patrabahoon tong bayhana. And then iyang gipangutana, naa ba kay oven sa inyong balay? Sabot mog oven, lutuanan og tinapay, lutuanan og cookies. Ingon siyang naa. Dinangutana si Miles, pila man nimo ning gigamit sa usa ka semana. And she said nga, kausa lang. Ingnan siya, abusado kang pagka-tag-iya. Dapat everyday nimo ning gamiton para hindi ka lugi. This time, ang katapusan nimo nga cheque, katapusan nimong sweldo, ihurot og kumpra og harina, ihurot og kumpra og ingredients, pagluto as many as you can nga mga cookies. Kay one time si Miles nakatilaw man nga magluto ni siya cookies baling lamia. Nya ningon siya lakaw sa kumpanya nga may football nimo. Tanan dito apil security guard hatagig cookies apil ang manager. Hilak siya, grabe po kayo ni. Do it and you will succeed. Gingnan siya.
Unya sa ano lang, just do it. So yang gibuhat lang, kumpra siya, bahala na ka. Basta kay ni salig siya ni Miles. So himo siya daghan kayong cookies. Abot dito, hoy, kamusta ka? Okay ra kaayo. By God's grace, padayon kinabuhi. Na, tilawin niya akong cookies. Gipanghatag doon niya tanan. Hantod na hurot. And after that, doon ay ni-order og 15 dozen. 15 kadusina. Pwede ba ka makabalik ugma? Mupalit ko og 15 kadusina. And so, himo na po siya. Tawag siya, Doktor. Kanang na ni-order na ako og 15 kadusina, 15 kapak. And ana si Pastor Miles nga, that's good. So, luto siya, yang gihatod ang order, pagkaugma na ni-order og 25, na ni-order og 30, and after 6 months, gahire siya duha ka taong mutabang og repack. Nakapalit siya industrial oven. And after a year, may mga ing-ani na siya, kanang murag tindahan nga istakanan, adto mga tao musulod, mupalit og cookies. May mga sakyanan na sad siyang ga-deliver og mga cookies, and hundreds na sad ang tao nga iyang na-hire para mo trabaho sa iyahang company. Ayera, after ayera. And ingon siya, Miles, makikita ko sa imo ha. So nakita sila, tagaan niya cheque si Miles, love gift. And he said, I thank for them for firing me. Pasalamat kong gitaktak ko nila sa trabaho. Kung nagsigir siya trabaho dito, ang iyang gift magbaon. Katong gift niya, mukos niya, nga makaon siya, kaugalingon niyang company. Pero tungod kay nagtrabaho man siya dito, sulugoon man siya, when you work, you will receive salary, but when you use your gift, you will be paid. Na? Kung mo trabaho ka, sweldoan ka, pero kung mo gamit ka sa imong gasa, tagaan ka kanang i-love gift ka, i-gift ka na. And dili nimo masabtan kay wa kayo kakaila sa Ginoo. I-blame nimo si Lord sa sinugdanan. Pero sa pagkatuyo lang ni Lord ay putlo niya tong sangaha ang imong trabaho kay sugdan niya ang iyahang plano diha nimo. That is why dagan ng mga tao nangamatay karon, nangalubong na lang sila, ang ilang mga gasang moimong tatoy mo padato, mo pauswag, ug mahimo silang panalangin sa uban nga makatabang pod sila, makaproduce og panarbaho, nalubong ra na nga gift appeal nila because they don't know God. Wa jud nakaila sa Dios. And kining babayhanan ni salig siya ni Miles because he knows nga si Miles alagad sa Dios og ang ways ni Miles nakita niya ang ways sa Ginoo, pamaagi sa Ginoo. So ni salig siya, okay, let's do it. Bahala na ni, ikumpra na ko ni, ipalit, ihatag dito. And grace ni Lord kung imong tan-awon ang iyang company, mas angat pa sa company nga naghagbong niya, nga nagsipa niya. Pero sa mga panahon nga mo sinati taging ani dita kasabot, kay dita mo ila sa kabubuton sa Ginoo, kay dili nato masabtan ang bersikulong nagingon, all things work together for good for those who love God. Unsay rason? Wala kayo ta nakaila kun sa kagamanan ng Dios. Puro ra complain, nganong naingon na ani ko, nganong ingani akong pamilya, nganong ingani akong kinabuhi, ngano. But si Lord dunay mga rason. Nasa'y katuyuan. Pero ang problema lang yun, wala ta kaila. That is why, ingon ang Jeremiah 1:3, ang mga kabayo, ang mga baka, sa adlaw, manglakaw sila, manibsib ato, mangaon ito, mga ito, magsuroy-suroy kasubaan. O di sila mulapaw, kay naaman ay kanang nakapalibot nga wire, no? Na fence nga nakapalibot. Nya ini ka, padung na mo sa pang adlaw, mamauli, gina sila sa ilang pasungan. Ilang silunganan. Apa na nga kung katawhan, wala makasabot o wala makailan ako. Narabad sa mga panahon, sige tagbasag Bible, si tagampo, sige tagsimba, pero wala kasabot. Wala kaibaw kung sa buhaton ng kinabuhi, o sa purpose sa akong kinabuhi. Kana lamang ino ni masilingan, simba, biya may kuyo ka, tara. Kana nakasabot na kung sa purpose kinabuhi. Bala pag insulto na. Nakasabot na siya kung sa'y purpose sa kinabuhi. Karon kining tao, wala pa dyan nakailas Ginoo.
Siyempre kawa man siya nakailas Ginoo, dili siya muhatag og usa ka 2% nga pagtuog pagsalig sa Ginoo. Kay wa man siya kailan niya. Pag anhi ba nako dire nanuol mo tanan? Year 2013. Oh, dali tas kalubinhan ta, magwali ko. Pawinaw. Nanuol ba mo? O mo yan na, sabog ka na. Saan na tawhanan na? Saan relihiyon na? Nga na, no? Muna yung na-challenge yung dalamin, yung kayo maglakaw ka imong dala ang pulong sa Ginoo, ang gugmas Ginoo. O niya, ang imong iwali si Kristo. Maura. Ayun ang relihiyon, ayun ang simbahan. Aron mga tao, in the future, muduol sila simbahan, musimbas Ginoo, dili sa relihiyon. Mauna ang atong purpose. Because, kaibaw naman kayo ta, nga useless kayo ng pagpasakop-sakop o organisasyon, simbahan, mga pundok, kung ang atong pagkinabuhi wala nasakop sa Ginoo. Kanus amang ka nagpasakop sa Ginoo, sa diya nga nituo kaniya. Kanus amang ka nituo niya, katong nisalig na kaniya. Hindi abot sa problema, mangita yung kag imong pamaagi. You don't have time to kneel down and ask for the will of God. Di nakaka luhod og ampo pag, Lord, kabubuton basad ninimo. And kaganinang buntag, feel ra gyud nako nga labad kay akong ulo niya, kurog sakit kayo nga akong panit maigo sa hangin. Unsa man niya, pero di jud ko ani padaog. Munang og hilantan mo kaon yun mo taman. Bahalag buwad lang pagkuan sa mina diyan ginamos buwad akan na. Kaon jud nya tubig. Kanang mo ina mag-water therapy mo, ayaw mo gamit anang ilim nag tubig nga batol gagmay kay buho. May mo kanang pitcher. Hunat ba? Yan taod-taod ka mangihi. Ayaw ka nang pa sa itaw ka na pa ing aw sa nang. Wako sagbot ana. Kana bang magpa-kuan ka? Magpaanod? Ha? Unsa na diri par? Ayaw. Anjud. Kuan jud ka. Mulihok jud ka. So, balik na ta. Wala kayo nakaila sa Ginoo. Muni ang sakit. Mo na nga pag-abot ining mga pagsulay sa kinabuhi, hinuon mo salig sa Ginoo, mag-complain na hinuon. Mangluod sa Diyos, basulon ng Ginoo, i-blame ang Ginoo. Nung tinuod kang mayo nga Diyos, nga nung gingani man kunin mo. Nga na ang may tabo. Sige na, common kayo na to nga illustration. Kanang mukaon ka og tinula. Di pwede nga isda o na yunahon mo. Nga sunod, asin. Nya magic sarap gamay. Nya sugod na ka ato mga dahon-dahon nga sibuyas. Nya kamatis dayon ni mga sibuyas yung inom na kag tubig nya sayaw tinuwa na. So dapat gito siya usahon og luto, timplahon, i-mix tanan kay naa diha ang nindot. Picturean nimo ang nindot kayong bukid. Unya ang picture imong gunting-guntingon. Bungkagon nimo kayo magtanaw ka murag puzzle nga unsa guni. Di masabtan. Pero sa diyang hinahinayon na nimo pag nabuo na, wow, ninduta. Gwapo mo din is pastor, oh. Nga na. Makita nimo. Bale, dasig-dasig sa kaugalingon na. So, ang tao, nga wala nakaila sa Ginoo, nakaila nag-ayos iyang kaugalingon. Ingon pa to ni Pastor Bong Saking, kanang tao nga nakaila og ayos iyang kaugalingon, wala nakaila sa Ginoo. Kuha na kanang insecure. Nga kung mag-istoryahanay mo, siya kanunay mo iyang isugilon nimo. Kabalo ka kuan ko sa una, ako sa una. Nya unom nakaoras niyo istoryahanay. Nya mayo, bay ako na malamay ka sigig sulti kabahin nako bay, ikaw na po sulti bay, kabahin nako gyapon. Siya ra gyapon. Kay kining tawo nga wala nakailas Ginoo, ang iyang nailhan niyang kaugalingon. Kanang taong wala nakakita sa gibuhat sa Ginoo, ang iyang nakita, ang iyang gibuhat. Kanang tao nga wala nakadungog sa Ginoo, ang iyang nadunggan, ang iyang kaugalingon. Ang iyang kaugalingon.
O kay ang iya ramang kaugalingon, iyang nakita, iyang nadungog, ang iyang himuon, magpasigarbo siya. Ipasigarbo niya kung unsa siya kakusgan, ako'y ni daog, grabe, 20 ka champion ako. Banglawan na ninyo, sabnan sa tuon niya, ihanger. Grabe no, daog ko ni daog. Unya bisag na pildi manghinambog, pag yun nga bawi-bawi rang duwa. Grabe among duwa, bay, hunat kayo, bawi-bawi ra, una, pildi ko. Sunod, daog na po siya. Sunod, pildi na po ko niya, pagkasunod, daog na po siya, bawi-bawi ra yun. Halawa na siya, isang usa kabuk daog. Pero gusto ra gyud siyang magpasigarbo. No? Bisan ganig makakita latag artista, dagan lang ta dito makapapicture or makapapirma sa ilok. Oh, ilok? Ngari mapapirma. I-post na dahil nato sa Facebook. Tapos sabihin natin, ako lang Coco Martin, nakita mi. Ako lang nakakita saya. Kamuwa. Nga masugo na panugilon nga, kupuhan niya, kupuhan niya. No? Diyan ka nanugilon ni pastor ba? Di dyan mo friend ni pastor? Di may panugilon? So, magpasigarbo dayon ang tao kay wala siya nakaila unsa kagamhanan ng Diyos. Badlungan ta ni Lord, ana. Si Pastor Prima ni bisita dire sa tong tuiga. Iyan ning iwali. Kauban niya itong Zephaniah 1:14. Unya iyang giwali ang Jeremiah chapter 9 verse 23 to 21 to 23 to 24. Jeremiah chapter 9 verses 21 to 24. Ningon diha, nag-ingon ang Ginoo. Dili ang aing magpasigarbo, ipasigarbo sa maalam ang iyang kaalam. Oh, mga bright, mga smart, diha, dili ang ay ipasigarbo. Nga naman, tungod kay, kana rabang naa kay kaalam, nga inig-abot sa unahan, mabagsak ka, mahagba ka, luoy kay kakaingnon kas mga tao, bright man unta na siya. Ano po ka ng mga tao, no? Sila abot, o bright, o, no? Na yung classmate, na siya sa Philippine Army ron. Kasi sumusa. O niya, kaniat to gupod, mga, kami, kuan lang po, makamao na gyud siya daan. Niya, kadaghanan jud sa mga ni-training sa Army, 75 pataas ning grado. 75. Nga naman ni sila, wala sila nahimong gifted sa wisdom, or na ba no ay gift sa kaalam, pero kayo sige na magpangitag damang. Sige na magpamayabas. So, pang graduate nag-high school, nag-college, pag mo college level ka, pwede naman ka mo training, masud og army. So, nag-army. Karon, bisag asa na sila, bakit gubat na gyud sila? Nakana ko, grabe. Naapon may uba, mga kaubanan na mo, batch na mo, grabe ka bright. Yan, taglima na yung anak. Kunya, Doremi. Yung anak, kunya, ang bana, standby. Nga, papod na nga kasal, yung anak, daghan kayong mga, yung anak. That is why nga, tungod kay ang tao gusto mang magpasigarbo, iyan nang i-compare ang iyang kaugalingon sa iyang isig katawo. Og mauni ang pinakaangayan natong gubon. Do not compare yourself to others. Compare yourself to the Word of God. Maulaw lagi ka. Buutan ako kayo, matarong ako kayo, grabe na ako kayo, pagbasa ni mo dire kawawa ka. Abo, giuod, galis. Pag imong i-compare ang imong kaugalingon sa pagkamataro nga gisulti ni Lord. Muna nili gyud siya pwedeng magpasigarbo. Dili ang ngayong magpasigarbo sa maalam ang iyang kaalam. Kaniyara mo diya, ako ba? Pansit rane. Pansit. Pansit o na, pero ipa-spaghetti na ko na nimo, di mo na kaya. Joke. So, dili usab ipasigarbo sa kusgan ang iyang kusog. Mga magawang, no? Magawang.
Mga magawang mo ana-ana dayon sa mga manghod ba? Dili atwa. Mangbirag dunggan. Mangbira og buhok. Oh, nawali na nako ni natudlo na ni nga kitang mga maguwang nakadisinyong mas dako ta. Kaning atong lawas na ay disenyo. Unya nakabase ni sa responsibility daw. Dili daw kay mo dunay tinuod. Nga kanang mga babae gagmay og abaga dagko og hips. Dili arang mag-ingana-ingana dito. Responsibilidad na nga sila ay magdala sa baby for 9 months. Muna dagko sila hips. Lainag bayloon ni no? Ngana kay kadito nya. Boys, sugot man na boys, di ko musugot ana. Ya mga laki, lapad yung ilang balikat. Mas lapad ilang balikat kaysa sa ilang mga legs. Dako ni. Nga naman, responsibilidad nga kita'y maghago, magtrabaho, magkusgan ta. Mas kusgan man ta. So, kiyatagan kang mas labaw nga kusog. Mo nang, ay, sige, aswat-aswat, diya bagay, magsakit ng puson. Relax bagay. Nanganak tag 11 months niya. Okay, nya. May mga lalaki. Lalaki. Ha? Mga laki, amen? Siguro ba kay di pwede alanganin, oy. Na-dismiss kagahapong adlaw ang same-sex marriage. Ang dato usab dili niya ikapasigarbo ang iyang kadato. Ayo. King dato dili na magpasigarbo. Kung dato ka wa kay masugo. Sige ko no. Ikaw ra po mag-mix og simento, mag-finishing sa imong bahay, magpintal. So dili ka pwede magpasigarbo. Ang ayan pagani nimo pahalipayan nimo ang iyong nagtrabaho sa imuha. Hagua po ni si Brado na nga niyang pamilya unya 450 rang inadlaw ani, maayo ani karong sweldo nako be, sweldo niya. Ako ning taga-ag sweldo pabalunan pa jud nako ni grocery. Malipay pa ni. So kung imo nang buhaton, ang imong kumpanya damor nga moangat kay makugi man po na sila ayo kay moingom na buutahan na sa among amo. Pero kung unayon na gani ni mga amo, ripo. Ripot kaayo. Na? Dili pa si Garbo. Nakasakyanan ka dito, na naglakaw na libaong nga lapok. Papix ka na nimo. Hello? Unya, iluwan na ako sa patos. Lo. Mga dato, dili magpasigarbos ilang kadato. Kabalo ka, mabot ang time level na tatanan. Mana kay sakyanan or wala. Muabot ng panahon nga wala na import nga gasolina. Saan ni mo sakyanan ni mo? Somewhere in America, uban nga mga states sa America, nagbas ng uban, ang uban na nagpa-rescue na lang. Ano man, ang mga gasoline station, no, gibalita to, no? Walay, kay gikuan sila, murag, ang ilang gasolina, gitiro rice food. Nga giputol ang supply. Ngayon na China, okay, ayaw na ninyong supply ng Philippines, ayaw na ninyong supply. Kay usually sa mga Middle East nga mga country, ang China mo'y naghatag og fund ana nila. Muingon na sila nga, oy, dako kag utang nako, anang imong gasolina arera na sa akong nasod. Ayaw naghatding Philippines. Sugo na tag binaktasay ane? Wa na mag-multicab nga red. Saon pagdagan? Pwede naman pulit-pulit ang tuod. Sulod. Ningon sa 24, apan kay ang tao gusto mangyong magpasigarbo, ang angay niyang ipasigarbo mao nga nakaila siya kanako, kay ako ang Ginoo maluluyon man, og nagbuhat sa husto og matarong. Mao kining mga butanga ang akong gikahimotan, ako ang Ginoo nga nag-ingon niini. So, balik ta aning word nga pagpasigarbo. When we say kanang mo boast ka, kanang kanunay ra kang nagsugilon kabahin sa imong kaugalingon, kay imong kaugalingon. Anya, sa diyang nakaila na ka sa Ginoo,
Di na ka makapasigarbo sa imong kaugalingon, kay nahibawan man imong di nito nimo maangkon kung wala ang Dios. Mayroon ka nga maayo kayo ka diha sa mga trabahoon, kuhaan kag kusog ni Lord. Because we know nga si King Nabucodonosor, mapaitas-on kayo. Pagtanaw niya siyang gingharian niya na din siya, ako'y gabuhat, ani. Ikuhaan siya kaalam ni Lord, nakalitra siya hubo. Dagan gawa siyang palasyo, kuyog sa mga baka, nangaog sakbot. Na, munang wala tayo kapasigarbo. So, nausab ang atong una, nausab ang atong kasing-kasing, nahiusa ta diha sa Ginoo, wala sa reliyon, wala ni Pastor Jonas, wala aning punduka. Dapat sa Ginoo ka nahiusa. Kaya kung di ka mahiusa sa Ginoo, ay mahitabo nimo. Mga bugto na lamang ni atong gininhawa, usa na lang ipon mabili na to, way mahitabo nga kabaguhan. Pag di ta nahiusa sa Ginoo. So kung pagka nahiusa ka sa Ginoo, magsugod na nga ang imong karakter ni liwat sa Ginoo. Ang atong Ginoo, number 1, mapaubsanon. Pag ani niya diri, mapaubsanon kayo. Bisag siya tag-iyas tanan, nagpakawan na inahot. Gialagaran niya ang tanan. So diha na ta nagsugod, nga nakailan na ta, unsa siya pagkagamhanan. Unsa kaayo ang atong Ginoo. So, ug magpasigarbo, ang Diyos mo ipasigarbo. Munang sa atong awit karon, akong gipasigarbo. Unsa man? Ang pagkagamhanan pagkadako mo, akong gipasigarbo. Si Lord na. Si Lord na atong idadon, ipasugarbo, ipanugilon. Kani ato, mga tutas atong silingan, uy, kana si kuan ba, kuan ka na siya? Karon mo ato tas atong silinganan, ang Ginoo na. Grabe lagi akong kinabuhi. Wala na ni hinungdan ana, pero grasya sa Ginoo lagi. Na tagaan na po ko kaya kalinaw aning akong problema. Wala ka nagsangyaw, pero sa imong gisugilon, nasugilon og napasigarbog na sangyaw nimo ang Ginoo. Nadyo'y mga panahon nga sukad nga naingon na anay ang akong kahimtang. Maka-feel gyud kong grabe, mag-uol kayo ko nga, pero grasya sa Ginoo kay kanang gidasig ra pud ko niya, gilig-on pud ko niya, mao nangita jud pud ko paagi nga maduol ko sa Ginoo. Halang naminaw nimo, unsa na day kakaro tinuuhan nimo? Muryo-muryo na ka? Muingana na. Kay tanan nga mo alagas Ginoo, lutuson man. Nya kana mo lutos nimo someday. Kauban na nimong lutosonon. The best way sa to pagsulti. Pinaka maayong paagi nga ang imong kaaway di na kaniya awayon is imo siyang himuong higala. Kanunay kayang dauton, ipanabi kaniya na magpagama pa na siya mga tarpulin, ipanglansang na to mga kahuyan sa gawas. O yakini si muna libakira, imuntayon, inungdan, silingan, kwanta ng yuyuy. Na dito mga tarpulin, na nailado kas tibok Lourdes, tungod sa mga tarpulin. Nga dili ra gyud nimo siya balusan, paubos ra gyud ka, nya one day nakauban na mo. Because ang pinaka-lala nga paagi nga madaog nimo ang imong kaaway, himuon nimo siyang higala. Kini mga Gibeonite, banggiitan ni silang manggigira. Unya mga Israel usam ni girahon na to ni, usam ni. Pero netabo ang Gibeonite ilang giamigo ang Israel. So ang Gibeonite ni kusgan og ayo kay naa man sila Israel mo protect nila. So kining kaaway ni sila girahonon ni bungkagonon pero giamigo niya og nakauban nila. Again, dili ta angay magpasigarbog, do naman tay mga pagpasigarbo kanang nakailatag unsa ta kagamhanan sa Ginoo. Now, adto ta sa Matthew chapter 16, mao ni kanunay gamiton sa simbahan nga moingon sila nga kami tinuod. Kami mo'y una. Mao ni gisulti dito ni Pedro. Nya wa day kasabot. So minaw tagayo. So kining mga tinun-an ni Jesus, for 3 years gakuyog-kuyog ni sa Ginoong Jesus. Amen?
baling uhawa. For 3 years, kuyog-kuyog sila sa Ginoo. Unya, nakita kanina to nga bisan og ang Ginoo gibayaw na sa langit wa gyapon kasabot ang uban nila. May mga panahon nga human si Lord pakaog 5,000 na nakay na sila sa bangka, nag-away gapon sila kay ngano kunong duha ra ka tinapay gidala nga 12 ka bukag ang sobra. Ningon si Jesus, "Wa pa di mo kasabot." Nga 5 ka tinapay, gipakaon ako 5,000 na sobraan pa. Kana pa noong duha ra ka buok maghimo ko og daghang tinapay unlod ning sakayan nato. Wa pa di mo kasabot, mabala ka mamong kuyog ko ninyo. Asa man taan ni rog kanon, kuyog nila si Jesus. Kinsa si Jesus? I am the bread of life. Ang problema sila gutmon. Manandi ta mabalakag na tay pagkaon ug wala busog ta sa Ginoo. Pero lami ko pug nay manghatag. Hala no. Nya. Unya mi ato seso sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea sa Filipo. Dito nangutana siya sa iyang mga tinun-an, sumala sa mga tawo kinsa man ang anak sa tawo. Sayang ipangutana, kamo dito man mo. Unsa may gisulti sa mga tawo kabahin nako? Muni pangutana ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Sila mitubag, Ginoo may nag-ingon nga ikaw si Juan magbubunyag. Dili oy, iputlan na to siya ulo. Ang uban nag-ingon nga ikaw si Elijah. Kisa man ni si Elias or Elijah. Usa ka banggiitang alagad Ginoo nga nag-ampo siyang Lord ayog paulan na for 3 years and a half. Wag yun ni ulan og 3 years and a half. Nag-ampo na po siya, Lord, paulan na, ni ulan. So, no? Mga ngilngig nga tawo ning gipang sugilon sa mga tawo kung kinsa si Jesus. Samtang ang uban gingon nga ikaw kuno si Jeremias. Kinsa man ni si Jeremias? 40 years nga nagwali sa Juda wa giusang nakabig. Munang sa atong ministry bahala na magnay usa dihang nakabig unya tulo na tiil og usay ngipon. Sagde, at least na si Jeremiah 40 years. Wa joy usa. Or lain bang propeta. So, muna ilang tubag ni Jesus, nga nag-ingon sila, si John kuno ka. Grabe na buhat to si John, no? Ingon po sila si Elijah ka. Grabe po itong tawhan na to. Ingon sila si Jeremiah ka. Or ingon sila nga, propeta na. Kato ng propeta sa una, walang takabalog kinsa ato ang nabanhaw, nahimong siya. And, sa iyang mga tinunan, sa verse 15, si Jesus nangutana kanila. Apan ka mo, apa man yung mong tinunan, sige mo yung kuyog na ako. Unsa man yung ikasulti kinsa man ako. Verse 16, mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Misayas. So, mag-ingon ka ang Misayas, ikaw ra ang rason nga naay kaluwasan. Kami, Seventh-day Adventist man mi sa una, pero di may mga Hudyo. Mga Hudyo, sobra pa ana, no? Bisan kung mag-inig ka, adlaw ipapahulay ang mga Hudyo, dili nila tunlon ilang laway. Kanang magpuasa sila, dili na tunlon nilang laway. Kaya na to na? Hala ka, no? Nya, need og Misayas, kanang Misayas, ang tanang taong nagpuyo ibabaw siyuta, walay usa nga maluwas. Gawas lamang kung ang Misaya muna og ang iyang pagkamatarong, iyang ihatag anang tawhana. Bisan pag unsa na sa ka-bright, kabuutan, ka matinabangon, sama kang Abraham, sa lead sila, ikaw si David, ikaw si kinsa pa ka. Pag wala si Kristo, wa kay kaluwasan. Muna gipasabot aning Misayas ang mangluluwas. Muning pag-ingon ni Pedro, ikaw ang Misaya, grabe, boom, nabuhi ang gahom. Nag-ingon, ikaw nakailagyo ka. Ba't kabalo ka dili ra si Pedro may gisultian ani apil ka? Kaya ang ilang giingon si Pedro Roman. Unya literal pag yun nga bato. Kisay nag-ingon ninyo nga ang ilang gitiguman ay bato. Di kisay nag-ingon ninyo nga ang ilang gitiguman dito sa Roma. Nga dito sa Roma na lapad kayong bato. Minaw sa ta, because nata sa geographical location na to, Jerusalem. Ha? So, ingon diha pagsulti, mitubag si Simon, ikaw Misayas. Ang Misayas, ang anak sa buhing Diyos. Gingnan siya ni Jesus. Bulahan kagayod Simon, nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuoran,
wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong paagi. Ang akong amahan nga tuwa sa langit maoy naghatag nimo niini. So, in other words, kini si Pedro, siya tong nakalakaw ibabaw sa tubig nga wala nabuhat sa ubang disciple. Nasabtan na to? Siya rapod ang nahibaw ani. Pero hinumdumi nga pag-ingon niyang ikaw ang Misaya, kinsay naghatag niyang kaalam? Siya, dili ang Diyos. Munang di siya magpasigarbos siyang kaalam. Sa nakalakaw sa ibabaw sa tubig, di siya mayong, hoy, kamong unsi. Tanaw ko ninyo, mas labaw pa ko ninyo, ha? Ang laparuho. No? Ako rin nakalakaw sa tubig, tanaw, ha? Di siya makapasigarbo tungod kay ang naghimo niyang makalakaw ibabaw sa tubig, ang Ginoo. Pero, kabalo ka? Kaya ang tao gusto mang magpasigarbo, iyang ipasigarbo kinsa ang Ginoo. Monis Pedro, iyang gisugilon, kinsa ka? Iyang giingnan, ikaw ang Misaya. And praise God, kay dunay Misaya. Kung walay Misaya, walay taong mosulod og langit. Sampag unsa kakabalaan diha, tanang balaod na memorize na nato. Kanang 10 Commandments og sa pagpasigarbo pa. Ngayon na, kinaon, bata pa me. Ma'am Ellen. Ma'am Ellen. Kinaon na. Thou shall not, thou shall not. Kinaon. Sapagkat tinuod lang, mga Parisiyo, perfect sila, pero ginganlan sila sa Ginoog mga tig pakaron ingnon. So, bulahan kagayon Simon nga anak ni Jonas, manayang gisulti. Kay kining kamatuoran, wala naabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong paagi. Wala ka nakabaton ani nga kaalam kay naminaw ka dito sa eskwela ka sa Bible school. But kini gihatag diretso sa amahan diha nimo. Grabe no, induta. Yang akong amahan nga tuas langit mo ay naghatag kanimo. Busa sultian ko ikaw Pedro. Na-mention siya ngalan nga Pedro ani. Pero sapagkat tinuod lang kining Pedro, sa Griego ani Petros, tama ba to? O niya, ligon nga patukuran ang aligon nga ba to? Then in other words, dili ra si Pedro mo yung gisultian ani. Nga ikaw Pedro, ikaw Jimboy, ikaw Kim, ikaw Charis. Ano gisulti ni Lord? Pag ikaw nagdeklara nga si Lord ra ang mangluluwas, bulahan ka. O niya nga siya, di niya ning bato, tukuron ako ang akong iglesia. Kabalo ka kung saan ang iglesia, simbahan, reliyon, dili. Kinabuhi sa mga magtotoo. Ikaw ang iglesia ni Lord. Ikaw ang church. Unya, dili ang ngalan sa simbahan mao'y pundasyon. Nga mo'y tangkini mo'y pinakauna nga church, dili. Ang batong agisgutan diha si Kristo. Sumala, niingon siya sa Matthew chapter 7, verse 23, verse 24 to 27. Kadtong naminaw sa akong mga pulong nagbuhat nini, sama sa taong nagtukod siyang balay, ibabaw sa bato. Kisa man ang bato, kadtong nagsulti. In the book of Daniel, dunay larawang dako kayo, ang ibabaw ulo, ang iyang ulo abot sa abaga, bulawan, ang iyahang tiyan dinhi silver, o ang iyahang iyang hawak ani, ang iyang dugan silver, ang iyang tiyan is bronze, ang iyahang legs is kanang iron, o nya didto sa iyang tiil is yuta nga sagol iron. Ba't unsay nahitabo? Dingon ang Bible, sa Revelation, sa pagpadayag dito kan Daniel, dunay dako kayong bato nga naligid, pung og naigo ang maong larawan nabdugmo kining nahimong abo, apan ang bato nilukop sa tibuok kalibutan. Kinsa na nga bato? Si Jesus Christ. Bisan pag unsay posisyon sa tao, mag-gold ba ka diha, ma-silver ka diag, matalented kag madato kayo ka, mahukman ra gyud tas bato nga mao si Kristo. In the idea of the Jews, the way they offer sacrifices to God, magbutang sila dagkong mga bato, magbutang sila og kahoy, magbutang sila inihaw nga hayop, unya sunod kalayo. But karon wala na. Because the offering, according to Romans chapter 12, kita buhi, living sacrifice, kita ang halad. Ang bato mao si Kristo, ang mga sugnod mao iyang pulong, ang halad ikaw, ug mukalayo kag ayo,
tungod sa kalayo nga mao ang balang espiritu. Hindi pwedeng i-disorder nimo nga ikaw may magbuot. Lord, ikaw sa ibabaw, ako'y maguna. So ibutang dito sa ilawom ang halad, butangag bato. Pislat ka. Si Lord yun ay una, di ba? Si Lord yun ang kanunay una. Muna yung seek it first. Unaha kanunay. So dili na magpasigarbo ang tao. Unya, ningon pag yun diha. Sa verse 18, busa, sultian ko ikaw. Ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan, o bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog ni ini. Kabalo mo kadaghanas mga magtotoo, mga martyr, mga apostles, gipang patay sila. Nangamatay sila, tama? Nahunong ba ang Christianity? Wala. Munang ingon ni Lord, bisan ang kamatayon, dili makabuntog. Yes, naipat yun karon. Mas daghan ang mabuhi nga mahimong Kristohanon. Magpangutan na ba, anong gipatayon to siya? Nangalagas, ginoo, buutan, tutangwanan. Mauba, maayon itong tao, tara, masulutan niya. So, dili yun makabuntog, bisan ang kamatayon. Munang ingon si Paul, for me to live is Christ, and to die is gain. Ginan siya og mamatay. Aban, mahadlok pang mamatay. Gusto pa kong mabuhi para magsige kaghangga ba ng COVID? Hala na. Gabiin na kayo, no? Magdali na ta. Nga niya pa dyan, ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. O ang idili nimo dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kining mga taong nagbasa ani, literal kayo ang pagsabot. Naghuna-huna silang si Pedro, literaling gatindog dito sa langit, gabantay sa gate. Gagunit og susi. Ang nasa iyang tuo si Pedro, bit-bit og manok. Si Pedro, kaya po ito, no? Na manok. Wala, nakasabot. Nga dili lang si Pedro, ang giingon ani, ang nag-ila nga si Kristo lamang ang mangluluwas, sila sab may susi, sila sab makasulod gingarian sa langit. Dili may nga si Pedro, hoy, wa kay susi, pero di ako, ikaw sulod ka. Dili. Di si Pedro ay nagbuot. Si Lord. Na kay kagahom, na kay otoridad, basta kay niila ka nga si Lord maong Misaya, siyang mangluluwas, di ka makaluwas sa imong kaugalingon. Yun na the biggest mistake. Pinakadakong sala sa tao mga igsoon. Kanang musalig siyang iyang binuhatan mo makaluwas niya. Sa adlaw, sa paghukom timbang-timbangon niyang binuhatan, uy, bugat ng imong pagkamatarong. Uy, gaan ra ng imong pagkadautan. Sige, sod! Dili. Si Jesus ang susi. Kang mo yun, ikaw ang Misaya, ikaw ang akong kaluwasan, ikaw ang susi. O maghisgot gani kag gate sa langit, hinumdumi John chapter 10, ingon si Lord, I am the gate of the sheep. Need pagsusi, mo ingon si Jesus, Pedro, susi ko, kay pasudlo na ko ni sila. No? And next, dahil hinumdumi kini, walay pipila dinhi nga dili mamatay. Hangtod nga makit-an nila ang anak sa tao. Ay, asa man kagabasa, pastor? Nades, verse 20. Unya, gipasidan an Jesus ang iyang mga tinunan nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Misaya. Aning time, di pa ipasugilon. Kadi pa time. Ha? Kaya muingon siya ako, Misaya, ha? Tabangan siya, pangitas tao, wala na investigasyon, ditsuon na siya patay. Pero kay dili pa man time, so ayaw siya isaba. Pero karon ipasaba na, di magsaba. Na di na mo share. Di na mo sangyaw. So, kabalo ka ang Ginoo mga igsoon tungod kay wa ta kaila gihimo na to siyang ATM machine. God versus ATM machine. Asa man ang ATM machine? Ikaw mo adto dito sa Taluto FCB. Musuksok ka sa imong ATM card og mokuha kag kwarta. Na dito si sir, no? Trabaho. Salamat sa among palpit. Og sa among sa to? Ha? Ha? Wi-Fi? O saan alam ito nga Wi-Fi? Ha? Home? Wi-Fi? Room? Globe at home? Router? Awan sa to? So, naigitandog ato sa Ginoo.
So si Lord, gihimo na to ngayon, ana. Nga kung muanto ta dito, oy, naa ka diri, Lord. Pero inig-uli ni mo, di mo siya kuyog. Madala ba ni mo ng ATM? Inig-uli na ng machine sa ATM? Madala ba ni mo mauli na ka? Usahin nga na itong panguna-una, nga muanita sa church, nara si Lord dire. Pero tuwan na ta sa itong mga panimalay, mga tubang na ta, mga problema, wala tayo Ginoo. Ug mao nay kasagaran na itong problema. Muna ingon si Lord, ang akong katawan, wala na kailangan ako, may pangbaka. Kaya nakailang asa yung pasungan. Wala sila kay balo. Nga ako mag-uban, ako mukuyog, ako naguna, ako nasulahi, ako naasa tanang dapit, ako nagatiman. Because ang ato rang una-una, si Lord, murag kaning ATM machine lagi. Nga muduol ratag na atay panginahanglan nun. Na? Unyag dili pag yun maka-withdraw, mangluod. Hala no? Mabackslide. Usahay nga na ta, mo anita dire, si Lord murag ATM, nga naa dire, ATM machine, nga naa dire sa church. Unya, Lord, tubaga nga kung pag-ampo, ayuha, pag-uli ni mo, sakit, ragyapon. Lord, mubalik gyapon ko dito sa church, kay tuwa ka dito. So, nga na tong, na ay church nga mag-abrig yun siya og alas 9. Nya kinahanglan nga nig-abrig alas 9 magdungan jug sulod ang mga tawo. Kay mo simba gyud sa Ginoo. Naabot siya dito kay bago pagod siya unya lami nakingisimbas Ginoo alas 8 sa ningon siya ngabli na ning gate kay bahala ko niya pa na sila moabot kay musod na ko mag-ampo na was Ginoo kay daghan ko karog iampo. Pero niingon tong gabantay sa gate nga dili pwede magdungan ra gyud ta sa pagsulod sa sanktuaryo. Ala, bulaan. Na? So, lingkod sa siya, dugay pa mo yung kay init na kay singot na siya. Niambak siya sa gate, dagan siya dito. Ang main gate, ang entrance, sirado pa man. Ato sa gilid na may exit nga door, parehani. Dito siya nisulod o niya, hilak siya, nag-ampo sa Ginoo. Lord, giwaw kay gunimo, gimingaw kay gunimo. Salamat na yung pribilehiyo, hindi pa, magsugod ang simba, makastulti, makastorya ta, kay daghan kay kong istorya ni mo. And then, nipik-pik siya nga baga, brother, gawas at brother, kadi pwede. And then, dilig yun siya managad, giguyod yun siya, kasi kaya po sa kampo, hantor, gibutan siya dito sa gawas. And then, niingon siya, Lord, nga nun, lagi kong dili nila pasudlon. And then, ang Ginoo ni Tingog, og niingong, sagdilang anak, duha na tang di kasulod dihang simbahana. Hala? Ayo? Pwede nga niya ka sa sulod sa simbahan, pero si Lord wala nakasulod sa imong kasing-kasing. Og mao na rason mga igsuon nga atong panglantaw kalibutanon gyapon pag muglantaw tagtawo dili makatao. Tama no? Tong discussion. Kay mo tan-aw gani kag tawo, usab siya iglesia ni siya, usab siya sabadista ni, usab siya like tinuohan ni. Lahi na imong panglantaw niya. Pero nalimot kang pareho mong tawo. Pareho si Lord nga nagtan-aw ninyo, gihigugma mo sa Ginoo. Lamang nga siya, naglakaw sa kangit-ngit, ikaw, mao'y mahimo ang kahayag niya. Pero lahi na itong panglantaw. Dapat ato ang pagkinabuhi nga dili maka-Diyos. No? Dapat ito, no? Makatao, maka-Diyos, makalikasan, makabayan. Ha? Makabuhay. O, kanang 5. Mo man ay pinaka-target o magtudlo jud kag values. So makatao, o sa katuig ni nga values, makatao tatanan. Na, okay, maka-Diyos, second semester. Oh, yan na. So nga na nga itong panguna-una, nga si Lord, mura nag-itiim. Muator ta dito niya, mangayo, muampo niya, muuli ta. Wala na nato na ibawi nga ang Diyos, ang iyang presensya, naa sa bisan asang dapit. Ingon si Lord sa John chapter 10, ang akong mga karniro nakaila sa akong tingog. Ang problema, dugay na kaitag pangalagad sa Diyos, pero dili pata nakailag unsa siya kagamhanan. This time, dagantag problema, no? Struggle ta karon sa grabing kalisod. Struggle ta karon sa balatian. Nag-struggle ta sa mga panginahanglanon. Struggle ta sa mga batasan sa membros ng pamilya. Kanunayag declare. Kanunayag ra ginag-declare. Lord, one day, ang di nako ma-reach. One day, mauuswag ko, Ginoo.
One day, maluwas na sila. One day, kuyog migsimba. Lord, one day, ang among church, kato ng, covered court, Lord. Lord, sige ron, na-declare. Pero wala na pagtuon na gani na, oy, simba ron, tara. Lingkod. Yiniguli na, ay, humanag yun, salamat sa Ginoo, nuibi na, patay kaon. O niya, ingana na lang. Wala na tayo declaration nga naman, wala na ta nakaila kinsa ang Diyos. So ilha ang paggagamhanan sa Diyos sa imong kinabuhi. Because kung dili nimo siya ilhon, mag-struggle jud ta aning kinabuhi. I said, ang babae nga wala kayo siya, sige ra siyang gasimba, minaw suwali. Usas pinaka-anointed nga nag-exist sa ani nga generation ang iyang pastor. Pero niabot jud ang time na tangtang siya siyang trabaho, ni blame gani ang Ginoo. Tulo ka buka akong anak, anong hingon na niyo? Paglutog cookies. Katong nag-fire nimo, nagsipa nimo pagawa sa kumpanya, tagaig cookies. Order 15, order 25, order 100. Hire na siya duha kay mutabang og repack. Palit na siya dako-dako nga industrial oven. Na siya iyang kaugalingong company, kuha na siya iyahang, naka-put up na siya mga, maura, cookies ra. Unya na siya, sakyanan pang delivery. 100 na ang iyang workers. Grabe, pag lockdown, siradong hotel. Pero ang bikiri, sigig hatod og tinapay. Naipanalangin ang Diyos. Unang, relax laka, ilha ang pagagamanan sa Ginoo sa tanang sitwasyon, mabot sa kinabuhi. Are we blessed this evening? Let's pray. Father God, in the name of Jesus, thank you kayo, Lord, sa mga pulong ngay mong gihatag kanamo karon. Indeed, you are the Messiah. Ang pinakalisod nga problema sa kinabuhi sa tao, maong pagsulbad sa problema sa sala. But likaw, Lord Jesus, ang Messiah. Ikaw mao'y nagsulbad ni ini. Ikaw naghimo namong matarong. Ikaw nagbalaan. Ikaw nagtawag ka namong magsimbag, magpasidungog sa imong gamhanan nga pangalan. We're nothing without you. We're nothing apart from you. And so, Father God, among gipili Ginoo, nga among pagtuog, pagsalig, among gibutang diha kanimo Ginoo. Father God, bisan asa nga sitwasyon, unsang sitwasyon na o asang panahon na, asang dapita, ikaw ang Diyos nagsaad nga mag-uban namo Ginoo. Ayaw mikpasagdi. Sayad ka, Lord, sa among mga balatian, kini mga pagpantod, pasaylo ami sa among mga paglapas, Ginoo. Atagi kami kaalam sa pagbuhat nun say angay ang himuon, ilabi na ni ining mga panahonan. It seems like kami sa among kaugalingon na stagnant usab kami. Tabangi mi, Lord, mabuhi pag-usab, mamuhat, Ginoo, para sa imong kaymayaan. Ikapa kaming tanduga kami, ihatod ang kaayuhan sa nagkalainlaing mga balatian. Salamat, Lord, nga sa kawaladon, ikaw ang Diyos, tag-iya sa gold and silver, that you will prosper your children, Lord God. And thank you, Lord, sa kaguliyang, you are the God of peace. Thank you, Lord, sa panahon sa ingon aning nagkagubot ang tibuok kalibutan. May mga gira batok sa nasod, Ginoo. May mga gira haduol. Nagapang-alboruto ang mga bulkan, may mga tayog, mga paglinog. But thank you that no one can separate us from the love of God. Thank you, Lord, that even the death of God cannot shake our faith in you. Thank you, Lord, na amin diha kanimo, Ginoo. Ikaw ang Diyos, padayong magapanalipod sa imong mga katawhan. Lord, kinsa man o Diyos ang naa-involved sa mga contact tracing, thank you that your mighty hand is with them, O God. Lord, we pray, pag nalanghap na mo na nga virus, mga matay na nga virus, malusaw na nga virus, binaagi sa gamhanang dugo ni Ginoong Hesukristo. Thank you, Lord, sa mga utang namo, Ginoo, makabayad kaming tanan, O Diyos. Salamat, Lord, ng imong iangat ang among mga kinabuhi. In the name of Jesus, ang among mga pagpamuhi, magsanay, ang mga negosyo, maghalin ug daghan, mag-promote, O Lord, ang mga nagapanarbaho nimong mga anak, Ginoo. And bisag asa kami, wala mi dapat i-worry, wala mi dapat i-complain because we know you're the God who is in control.
Thank you, Father God, in a very situation, O Lord. In every situation, na akang magpasabot na mo, Ginoo. Thank you, Father God. Bless our midweek service. Dawata ni nga pagsimbag, mga paghalad, mga pagpasalamat. Let your word, Father God, reign in every heart. And your Holy Spirit will manifest in every life, O Lord. You are the peace.